Okay, mayong hapon na pod mga estudyante niya nasad karon sa ato nga padayong klase. O nga ato karon nga subject or topic under gihapon is atong theological study is about the judgments of God. The judgments of God. Mao ni karon ang atong specific nga topic. O nga atong text na ato sa John chapter 5 verse 22. John chapter 5 verse 22. Okay, ato sa ning basahon. John chapter 5 verse 22. Ready? Read. For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son. Okay, magprisa ta. Our precious Heavenly Father, thank you so much, God, for the privilege of giving to us. We can continue to study your words, particularly this topic we have about the judgments of God. Lord, cleanse our hearts, forgive us for failures we have, give us more wisdom, knowledge, and understanding. Speak everyone's heart, gamit yung mga lagad, and glorify your name. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, once again, ang ato karong tunan, may tungod ni siya sa judgments of God. Adunay 7 kinds of specific judgments nga atong pagatun-an karon. Because there is no general judgment at all. Ang gituuhan sa daghang mga tawo nga dili bitaw 100% ang pag-ila sa Dios o sa pulong sa Dios, nga matod pa na dili ta makasiguro labi na sa salvation, kay matod pa moatubang pata sa Ginoo unya, dayon tanang tawo moatubang dayon hukman ang ayan baluwason o dili, and that is human opinion lang, wala na sa Bible. Kaya sa pagkatinuod, dili pariha ang judgments. Ang buta ko pasabot, dili dungan ang mga judgments. Walay general judgment nga tingubon dunganon tanan sa pagtipok. Then hukman lang binuhatan ug angayan baluwason ug dili. Unang-una ang kaluwasan dili base sa binuhatan. So mo nang petigyong dako ang sayupa. So karon balikan na to 7 specific kinds of judgments nga atong pagatun-an karon. Okay? Different in time, place, and purpose. So nga atong husgutan pag-una is the number 1 kind of judgment. Number 1 is kining gitawag judgment of sin. Judgment of sin. Ibalota nga the wages of sin is death. Inyo bayaran yun na. So, sa 1 Peter chapter 2, verse 24, nag-ingon din 1 Peter chapter 2, 24, who his own self bear our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. So, kining judgment of sin di ay nahitabo na ni. Dunay mipasan sa atong mga kasalanan dito sa iyang kaugalingong lawas ibabaw sa kahoy. In other words, nahitabo na kining judgment of sin. Ang time ani about 33 AD. So i-note ninyo, take note, 33 AD ang time. Okay? About 33 AD nahitabo na kining judgment of sin. Ang place, asa nga lugar kini? At Calvary. Dito ni sa Calvary na hitabo. Ang verse niya na nasa Luke chapter 23 verse 33. Luke 23:33. Atong basahon kung namoy Bible diha, sige atong basahon. Luke 23:33, go. And when they were come to the place which is called Calvary, there they crucified him. So dito kini di ay sa Kalbaryo na hitabo, kining judgment of sin niadto pang about 33 AD, karon ni anata sa 2020 AD. So layo na kayo. Ang 33 AD, first century pa na, because every century is 100 years. Okay? So ang purpose, unsay purpose ani? Maong judgment of sin nga nahitabo na niadto about 33 AD sa Calvary
Ang purpose is to redeem us from sin and save our souls from hell. Ang purpose anay aron matubos ta gikan sa atong kasalanan, dayon maluwas ang atong kalag gikan sa impyerno. Kaya ang impyerno gitawag mo second death, eternal separation, because the word death means separation. In Ephesians chapter 1 verse 7, dili gipakita ang purpose na inimong judgment of sin. Ephesians 1:7 go, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. So, mo ni ang purpose nga ang judgment of sin na itabo na dito sa Calvary. Si Jesus mo ang gidakdakan siya mipasan sa atong mga sala, siya ang gapasilot alang sa atong mga sala dito sa Calvary. Kaya kung kita magpasilot sa atong mga sala, dili enough nga magpalansang ta sa cross, ihakbong kita sa impyerno, second death kita punta. Pero Jesus enough na tong iyang kamatayon dito sa cross, kay purpose po na to ang ibalaang dugo man niya. Ang iramang dugo gud mo ibalaan nga pwedeng ibayad sa atong sala, kay naisulat na kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. So kung dili gud buhaton ni Jesus ang redemption, katubsanan para na to, kita gyud ang mobayad. Unyang atong bayad dili magulag dugo, kay atong dugo dili qualified. Atong dugo gikan ni Adan, makasasala pod. Muna nga ang ibayad na to adto gitag impyerno, eternal separation, eternal death or second death. Pero si Jesus mo bayad, iula lang ang iyang holy blood. Manang mato dinhi sa atong text, sa atong verse Ephesians 1:7, in whom we have redemption through His blood. Diha kaniya kita karon dunay katubsanan na pinaagi siyang dugo o kapasayloan sa atong mga sala. Sumala sa mga bahandi siyang grasya. Okay, nakuha ninyo? Okay, unang judgment is the judgment of sin. Nahitabo na about 33 AD dito sa Calvary. Ang purpose ar matubos ta og ang gidakdakan mibayad sa maong judgment of sin si Jesus mismo. Siya ang gihukman sa alang sa atong kasalanan. Number 2 dayon ta. Number 2 is the judgment of the believer self. The judgment of the believer self. Humanta nakadawat ni Jesus nga atong manluluwas, makasala pa ta, labi na kon magkumpiyansa, labi na kon magdinanghag ta, labi na kon dili ta mag-faithful, makasala gyud. Unsay may tabo kung makasala, ang atong self na ay judgment. Bato pa sa 1 Corinthians chapter 11 31 ug 32. 1 Corinthians chapter 11 31 and 32, the Bible says, for if we would judge ourselves, we should not be judged. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Okay? Ang judgment sa believer self, mo ni, humanta na mong magtotoo, nakadawat ni Jesus nga itong manluluwas, sa diyang makasalata, ingon ang Bible, gikastigo ta sa Ginoo, o kastiguon ta sa Ginoo. Bilang mga anak ng Diyos, kastiguon ta. Aron nga dili ta mahukman kauban sa kalibutan. Ang judgment sa kalibutan kanang tribulation period, kuman sa rapture. Naida kong kasakitan. Dayon impierno pod, last and final judgment kanang maimpierno na gyud. Okay, so karon apalain sa 1 Peter chapter 4 verse 17. 1 Peter chapter 4 verse 17. Nag-ingon din nga ang judgment kinahanglan magsugod diha sa balay sa Dios. Kita mga nagdawat ni Jesus, we are adopted into God's family. We are parts ta sa gitawag family of God. Mo na nga maguna diri na to, magsugod diri na to ang judgment sa Ginoo. Unsay judgment para sa atong self? Kastigo, bunal bilang mga anak ng Dios. Time, kanus aman nga time kining judgment of the believer self. In this present time, karon ni siya, in this present time. Place, wherever, bisan asa or anywhere here on earth, bisan asa, diin ta makabuhat og sala, didto ta ang Ginoo
nagconsider nato nga nakasala og takos dayon tang kastigoon bisan asa. Pwedeng kastigoon to sa Ginoo kung nakasala ta. Purpose, unsay purpose aning judgment of the believer self? To chasten us when we commit sin, that we might be partakers of God's holiness. Ang purpose ni aning judgment of believer self kanang kastigoon ta kung makasala ta aron nga makaambit ta sa pagkabalaan sa Dios. Mo nang dili tinuod nga kanang panultion nga ug mauning kaluwasan siguro mag-abusar ta ani. Ang mga nagsulti ana kadto gid mga tawo nga wa pay Holy Spirit, mga tawo mapatuyangon, nag-abusar gani sila nga wala pay kaluwasan samot kun maluwas sila mo ilang panghuna-una. Pero sila kay balo nga ang taong luwas di ay gigamhan na sa balang espiritu. Manang di ta kaabusar kay kung mag-abusar ta kastiguon man pud ta. Okay? So Hebrews chapter 12 verses 8 to 10. Naghisgot usab dinhi nga kung dili ta kastigoon, ibig sabihin dili ta tinuod luwas. Dili ta mga anak sa Dios tinuod. Kaya ang tanan nga mga anak sa Dios gikastigo gina sa Dios. Nakuha ninyo? O, naari din tas number 3. Okay? Number 3 nga kind of judgment, series niya kung ni siya sunod, pasunod. Number 3 is the judgment of the believer's works. Ang hukom sa mga binuhatan sa mga magtotoo na sa Romans chapter 14 verse 10. Remember that this portion of the scripture and even the whole scripture is given for the believers only. Kaya nga yung mga unsaved people, pwede sila mabasa sa Bible, makabasa sila pero di sila kasabot kaya ang Bible di maniparan na ila. Ang Bible gihatag para sa mga magtotoo. Kinahanglan mo tuo na sila sa giwali. May tungod ni Jesus Christ nga gisulti sa Bible. Mudawat sila ni Christ, ay pa sila makasabot sa Bible. Okay, so balik ka na to. Judgment of the believer's works. Romans chapter 14 verse 10. But why dost thou judge thy brother? Matod pa din nganong maghukom ka sa imong igsoon? Nganong imo mang isalikway ang imong igsoon? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. Kaya kitang tanan nga mga magtotoo, muatubang ta. Mo tindog ta niya atubangan sa hukmanan nga iya ni Kristo. Ang mga magtotoo lang aning kini nga kind of judgment. Kini gitawag og judgment of the believer's works. Didto ni mitabo sa judgment seat of Christ. Okay? Time kanus man ni mahitabo right after the rapture. Okay, usbon ako mahitabo ang judgment of the believer's work after the rapture na. Inigkuhaon na ta sa Ginoo mga tubang dayon taniya dito sa judgment seat of Christ. Kanang judgment comes from the original Greek word bima. Ibig sabihin judgment for rewards, not for punishment. Kaya mga believers na may madala sa rapture. Human sa rapture, ang mga believers mo atubang dayon sa hukmanan ni Jesus Christ aron muhatag taghusay sa atong kaugalingon. Place, asa man nga dapit? On the air, dito ni sa kalangitan. Sa kahanginan man ta mutagbo. Mutagbo ta dito. Probably dito kita kuhaon idadon gitag langit. Dito ni probably ang judgment seat of Christ. Pero bisag asa ta niya ipatubang basta ang ngalan sa maong throne gitawag og judgment seat of Christ. Mahimo man na. Di man ta mga hulog pug adto tang langit. Sa pagahulog nga Ginoo may naghawid na to, Ginoo may kanang na ang nagpahiluna na to. Nya spiritual being naman ta ana. Kay girapture na God. Judgment gitawag ni siya og judgment of the believer's work. Kay human gud ta na luwas gitawag ta nga mga lagad. Ang atong mga buhat gikwenta na human ta na luwas kay moatubang unya ta sa Ginoo ni ana. Asa ta niya mo atubang dito sa iyang gitawag og judgment seat of Christ, hukmanan nga iyan ni Kristo. Okay? Place on the air, dito sa kahanginan. Dito ta mo tagbo. So, pwedeng dito ang moong judgment seat of Christ mo on, pwede pong dito gid sa langit. Ginoo nang bahala na, di na nato problema. Okay, next, purpose. Unsay purpose sa judgment of the believer's work or works? To give account of ourselves to God for reward purposes.
aron mohatag taghusay sa atong pagpangalagad niya humantan na luwas. Ang purpose para reward. Tagaan niya reward tong nagtarong sa pagpangalagad. Ug katong wala magtarong, ingon ang Bible, dili pud mataga ang reward unya makaulawan pagyod. Okay? In Romans chapter 14 verse 12, nag-ingon din Romans 14:12, so every one of us shall give account of himself to God. Mun hindi ta maghinukmanay di ay mga Kristiyanon. Kaya nga nang maghinukmanay man ta, nga di man ta judge. Violation against God. Kung magpanghukom ta, nga dili ta judge atong gihimo atong kagalingon nga parang Dios. Because only God is judge. Ug mato pa din dili ang amahan mo hukom ni bisan kinsa kay ang tanang paghukom. So daghang klaseng paghukom di ay si Jesus Christ mo handle niya na. Okay, napalayang verse sa 1 Corinthians chapter 3 verse 14. If any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. Sa atong pagpangalagad, kung makita sa Ginoo nga sakto nga atong pagpangalagad, makadawat ta og rewards. So daghan ni mga cross references nga ang mga buhat sa Kristohanon may ganti nga gahulat. Kung abtik mo record o mo note, mo take note o niya. 1 Corinthians chapter 3 verse 15. 1 Corinthians chapter 3 verse 15. Okay? 2 Corinthians 5, 9 and 10. 2 Corinthians 5, 9 and 10. Revelation 22:12, Revelation 22:12, napod sa 2 John 8, 2 John 8, Revelation 3:11. Revelation 3:11. Okay? Number 4. Ito sa ikapat nga judgment. Judgment of the Jewish nation. Judgment of the Jewish nation. In Luke chapter 21, 22, 23, ug 24, Luke chapter 21, 22 to 24, nag-ingon din for these be the days of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. For there shall be great distress in the land, and wrath upon this people, and shall be led away captive into all nations, until the times of the Gentiles be fulfilled. So ito makita din nga human sa rapture niya ang Israel mo'y atensyonan balik sa Ginoo. Ang Israel mo ni piniling katawhan sa Ginoo nga misalikway rapod sa Ginoo. Sila ang mipapatay sa Ginoo. O ang mga Roman soldiers mo'y mipatay. So mo ni nga someday human sa rapture ang Israel mao ni panimaslan sa Ginoo ug ang tanan nga mga tao nga misalikway sa Ginoo panimaslan sa Ginoo hangtod matuman ang paghari sa Gentile leaders or leader which is Antichrist. Kay after the rapture si Antichrist na mo hari ang kalibutan for 7 years. Iyang kontrolon ang tibuok kalibutan pinagi sa computer technology og sa number 666 nga computer number pugana. Dayon ang mga Hudyo lutuson og maayo aron pamatyon sila ni Antikristo. Inaana ka pait then matibulaag sila sa mga kanasuran. Time right after the rapture called the Great Tribulation period. Diri sa yuta. After the rapture na may tabo mo nang luoy kayo ang mabilin sa rapture. Luoy kayo. Matthew 24:21 nagingon, for then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, nor ever shall be. So dunay dakong kasakitan may tabo human sa rapture. O mao po ni nga time nga ang Israel, ang mga Hudyo paghukman sa Ginoo panimaslan sila sa ilang unbelief, pagsalikoy sa Ginoo ug ang tibuok kalibutan usab. Other references, mabasa ni sa Revelation chapter 6 verses 12 to 17. Naghisgot na sa dakong kasakitan. Revelation chapter 6 verses 12 to 17. Revelation chapter 9 verses 1 to 10. Revelation chapter 9 verses 1 to 10. Revelation chapter 12 verses 1 to 17. Revelation chapter 12 verses 1 to 17. Revelation chapter 13 verses 1 to 18. Revelation chapter 13 verses 1 to 18. Okay, place asa man may tabo ni here on earth. Diri sa yuta. Purpose to chasten Israel.
God's chosen but rebellious people. Also, the reign of Antichrist for 7 years here on earth. Okay? Muning panahon nga hampakon sa Ginoo, kastiguon niya, hampakon niyang Israel nga misalikuan niya. Dayon si Antichrist muhari po sa yuta. Ang resulta, all the Jews will repent and be saved at the end. Ang resulta ani maghinulsol ang Israel, ang mga Hudyo, sa katapusan sa kasakitan at the end of the 7-year tribulation period. Anhaon sila sa Ginoo aron pagaluwason. Okay, Matthew 24:13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Aning panahon na kadto makalahutay, maabtan sa end of the tribulation period, maulamay maluwas. Kanang gingon sa Bible nga mulahutay amtod sa katapusan maluwas, nag-refer na sa Israel nga bisan tuod ang gidaghanon sa mga anak sa Israel sama sa bala sa dagat, naisulat kadto lamang mahabilin mo ay pagaluwason sa Ginoo, ang mahabilin sa dakong kasakitan. Mabasa usab na sa Romans chapter 9 verses 27 to 29. Romans chapter 9 verses 27 to 29, ug naapod na sa Romans chapter 11 verses 25 to 29. Romans chapter 11 verses 25 to 29. Okay? Number 5. Okay, number 5. Na kind of judgment. Judgment of the Gentile nations. Ang mga Gentile nations po, mga nasod nga dili mga Hudyo o dili Israel. Sa Joel chapter 3 verse 2, naghisgot din nga I will also gather all nations and will bring them down into the valley of Josaphat. Kining valley of Josaphat gitawag ni og Megiddo. Dito tigumo niya dayon iya ang panghukman usab ang mga kanasuran. Apo na sa Joel chapter 3 verses 9 to 16. Joel chapter 3 verses 9 to 16. Okay? So kinahanglan update mo sa inyong pag-take note kay in just one meeting humanon na to ning atong topic. Okay, time kano sa man may tabo kining judgment of the Gentile nations at the end of the tribulation period. Human sa 7 year nga dakong kasakitan din si yuta. Place in the valley of Jehoshaphat. Gitawag po ni at the same time of gitawag niya og Battle of Megiddo or Armageddon. Okay? Makita usab na sa Revelation chapter 14 verse 20. Revelation chapter 14 verse 20 napo na sa Revelation 16:16. Revelation 16:16 napo na siya sa Matthew 25:31 to 46. Okay? Matthew 25:31 to 46. Purpose. Unsay purpose nining judgment of the Gentile nations? To arrest the Antichrist and his false prophet. Aron dakpon pod ani nga time kanini ang sa end of tribulation period, dakpon sa Ginoo nga buhi si Antikristo ug ang mini niya nga propeta. Then to separate the righteous from the wicked, ilain niya ang mga tarong ug ang mga daotan ilain niya. Dayon to take over the kingship on earth for 1,000 years. Kay si Jesus musugod na paghari dayon, siya na pud ang hari. For 1,000 years muhari siya sa atong kalibutan. Ang cross reference, Revelation chapter 19 verses 11 to 21. Revelation chapter 19 verses 11 to 21, and also in Isaiah chapter 9 verses 6 and 7. Isaiah chapter 9 verses 6 and 7. Okay, second to the last. Kind of judgment. Number 6, judgment of the fallen angels. Judgment of the fallen angels. In Revelation chapter 20 verses 7 to 10, nana di gi-mention. Revelation chapter 20 verses 7 to 10. Judgment of the fallen angels. Matthew chapter 25 verse 41. Matthew 25:41 gipakita dinha nga ang impierno gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Pero daghan pa mga yawa, mga demonyo niya sa yuta, wa pa mga impierno. Pero ang impierno para gina nila. Okay, morning nga time nga pangdakpon sila sa Ginoo. Judgment of the fallen angels, mga demons headed by Satan. Okay, naapon na siya sa 1 Corinthians chapter 6 verse 3,
1 Corinthians chapter 6 verse 3 nga matod pa dinhi, know ye not that we shall judge angels? Ang mga Kristiyanon mo tabang pug apil di ay sa paghukom sa mga demons. Okay, tagalantip kaalam sa Ginoo how to judge demons. Fallen angels man na sila. Time kanu sa man ni tabo at the end of the millennium, human sa 1,000 years nga paghari ni Jesus diri sa yuta. At the end of the millennium. Okay? Nakuha ninyo? Place, asa man here on earth, when God meets Satan and to all his host. Sa dihang ang Ginoo mutagbo na ni Satanas ug Satanas yang sakop. Purpose, to arrest and to punish Satan and all his host with him in full. Ani nga time si Satanas dakpo na gyud nga hingpit na gid siyang masilutan uban sa iyang mga gingsakpan nga mga demons, fully itambog na po sila sa lake of fire and brimstone, which is the second death, the end. Ang Antikristo ug ang mining nga propeta nag-una ngadto. Okay, because ang impierno according to Matthew 25:41 gitagana sa Dios alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Nakuha ninyo? O paspas ra kay ko. Okay, kung atong hinahinayan ko dili masulod sa video ang tanan. Mao ni nga kinahanglan update pod mo diha. Okay, last, katapusan na lang nga kind of judgment out of 7 specific judgments mentioned in the Bible, particularly in the New Testament. Okay, number 7 is judgment of the great white throne. Judgment of the great white throne. Nasa Revelation chapter 20 verses 11 to 13. Okay. Take note muna. Judgment of the great white throne. Mo ning katapusang judgment. Judgment of the great white throne. Naay maputi ug dako nga trono, moatubang ang tanan nga mga unsaved nga mga tao. Mga dili luwas. Matod pa dinhi sa Revelation 20 verses 11, and I saw a great white throne and him that sat on it. Nakita na ko ang dako maputing trono ug siya nga nagalingkod ibabaw niini. Gikan sa kang kinsang nawong ang yuta ug ang langit may kalagyaw ug wala nay dapit nakaplagan para kanila, and they were judged every man according to their works. Okay? So ang matag tao pagahukman sumala sa ilang mga buhat. Kano sa man nga time after the arrest of Satan with his host. Human si Satanas madakpi uban sa tanan niya mga demonyo. Okay, after the arrest of Satan with his host, and then place before the great white throne. Place before the great white throne. Asa man indapita pastor? Before the great white throne. Maura na giingon sa Bible. Okay, purpose to show the justice of God, aron sa pagpakita sa hustisya sa Dios. Mo nang purpose. Nga naman, ang impierno usa ka lugar, lake of fire and brimstone, which is the second death. Tuwa si Satanas, ang false prophet, tuwa dito si Antikristo. Then ang tanan mga dili luwas, buutan man og dili, hinimbahon man og dili, maayong tawo og dili, tuwa sila nag-usa dito. Pero because God is just, ang ilang pagkadautan gibase sa ilang mga buhat. Dato pa ang ilang sentensya dito, ang kainiton nagdepende sa ila ang mga kasalanan nga nabuhat. Katulad ng munting lupa. Di ba natay prisuhan sa Manila, mun kita og munting lupa dito. Sa munting lupa na ay prisuhan dito nga pinakadako. Daghang na priso din ha. Pero ang ilang sentensya nagdepende sa mga sala nga ilang nahimo. Na ay gisentensyaan dia og 7 ka tuig. Uban 12 ka tuig, ang uban 20 ka tuig, ang uban 30 ka tuig, nagdepende sa ila ang mga kaso. So mausad ni ang impierno lapad kayo tuwa tanang makasasala dito sa lake of fire. Tuwa po si Satanas dito, wanay power Satanas dito, hilak na siya dito. Hastang Antikristo, false prophet, ug tanang mga makasasala, adunahan man og dili, tanang tao nga wala mga luwas tuwa dito sa impierno. O dito sa impierno sila ibutang. Pero ang ilang kainiton nagdepende sa ilang pagkamakasasala. Ang buutan kaayo dili lang luwas, siya ang pinaka arang-arang dito og kahimtang. Kaya nga naman dili ra sama sa uban ang kainit sa iya ang silot.
Kaya lang, ang akong naibawaan, ang pinakabugnaw sa impyerno, about 10 times ang kainit sa atong kalayo dire. Muna pinakabugnaw. Mayroon kagpila ka tuig po, pastor, walay tuig-tuig, hangtod na sa kanturan. Ang mga tao nga walay panahon para sa Ginoo diri sa yuta, karon nga buhi pa, pagtuwa na sa impyerno, ang iyang panahon, puro na lang sa Ginoo. Nga naman, magduro na yung Ginoo, intaon, maluoy ka, Ginoo, piteng sa kita. Magbalintong-balintong pa, tungod kay ga mainit kay ang kalayo, nya napay ulod nga dili mamatay, kalayo nga walay pagapalong, kanunay na lang Ginoo ang ilang baba. Nga naman, ang Ginoo dili mapilde. Tinuod na nga minority lang ang moadtog langit, majority ang moadtog impyerno. Pero ang mga tao nga tuog impyerno, kanunay nang nagsaludar sa Ginoo, Ginoo, ikaw lang ang matuod, hasta si Satanas mo amin na niya. Therefore, ang Ginoo mananaog ug dili mapilde. Alkansi ang mga tao nga magkuyog ni Satanas sa impyerno. Bulahan ang tao nga nagdawat ni Kristo, kay si Kristo ang atong kinabuhi. Ug diha kang Kristo anay kaluwasan nga siguro, dili sa impyerno kundi adto sa paraiso nga giandam sa Ginoo didto sa kalangitan. Okay, naot nga doon natin nakuha 7 kinds of judgments nga aptong gi-mention karon o gihisgutan. 7 ka klaseng mga paghukom. Si Jesus ang judge. Matod pa sa John 5:22, ang amahan dili mo hukom ni bisan kinsa, kay ang tanang paghukom ibig sabihin daghang klaseng hukom. Gikatugyan na ngadto sa anak. Naigitawag judgment of sin na humana about 33 AD dito sa Kalbaryo, ang purpose pagtubos nato gikan sa kasalanan. Number 2, judgment of the believer's soul, self. Ibig sabihin, humanta na luwas na apoy hukom para sa ato. Kanus-a, in this present time, place, anywhere. Purpose, pagkastigo na to sa diya makasala ta aron makaambita sa pagkabalaan sa Dios. Kaya kung di ta kastigoon, magpakasala man ta, mag-abusar. Pero magpakasala ta, makasala ta, kastigoon ta dayon aron magbalaan ta og di magpakasala. Kaya nga di ta kaabusar, dili gayod. Ang tinod nga luwas, dili kaabusar sa iyang kaluwasan. Number 3, judgment of the believer's works. Okay? Rewarding ni. Kanus-ani nga time? Right after the rapture. Place, dito sa langit. Purpose, to give account of ourselves to God and to receive what we call rewards prepared for us for our Christian service. Okay? Dayon sa bagyon. Number 4, judgment of the Jewish nation. Diri ni sa kalibutan gyapon magapangitabo. Time, right after the rapture. Gitawag ni the tribulation period. Place, diri sa yuta. Purpose, pagkastigo sa Israel nga pinili apan masinupakong katawhan sa Dios ug ang paghari ni Antikristo. At the end, kaluyan sa Ginoo, luwason ang tanang mga Hudyo at the end of the 7-year tribulation period. Number 5, the judgment of the Gentile nations. Okay? Then, time, at the end of the tribulation period. Place, sa Valley of Megiddo or Josaphat. Itawag og Valley of Megiddo. At the same time, gitawag siya Armageddon. Mo ning katapusang gubat nga pertig yung ngiga. Nga ang dugo sa mga tao mo abot sa baba sa kabayo. Nga lapad kayo. Okay, purpose aron sa pagdakop ni Antikristo ug sa iyang mini nga propeta. Dayon what else? Paglain sa mga matarong, katong pag-aisipon nga matarong during the time, katong mga tao nga mitabang sa mga Hudyo during sa dakong kasakitan, ilang gitago ang mga Hudyo kay lutuson ni Antikristo. Okay, then mutik over na si Jesus sa iyang paghari diri sa yuta for 1,000 years. Number 7 is the judgment of the fallen angels. Okay? Ang mga inkanto, demonyo, wakwak, ug uban pa, mga diwindi naman naghigante ug uban pa mga agta headed by Satan mismo, dakpon sila. Dayon time at the end of 1,000 years nga paghari ni Jesus. Dayon place diri sa yuta. Dayon sa diyang tagbuo na sa Dios si Satanas ug ang iyang mga panon. Purpose aron sa pagdakop ni Satanas in full uban sa iyang mga demons itambog sa linong kalayo ga supre nga mao ang ikaduhang kamatayon. And last, the judgment of the great white throne. Okay, judgment of the great white throne na sa Revelation 20:11 to 13. The time after the arrest of Satan with his host. Place before the great white throne. Purpose to show God's justice. Nga naman,
Usbo nako, ang impyerno dako, pero ang kainit sa mga tao nagdepende sa ilang pagkamakasasala. Basta buutan magdili, basta dili luwas, impyerno siya. Kinsaray luwas, pastor, kadto lang tao midawat sa manuluwas, and his name is Jesus. Kung wa pa ka makadawat ni Jesus nga mo manuluwas, naminaw ka ning video, panahon pa, repent. Tulo ka R, gikinahanglan nimo. Recognize you are a sinner. Repent and receive Jesus, the given Savior for you. Ingna siya, Lord Jesus, akong giilang nga makasasala ko, pasaylo ako Jesus ako mga sala. Ako kandawaton nga ako manuluwas. Salamat sa katubsanan dito sa cross sa Kalbaryo. Ginoong Hesus, have mercy on me. Do it right now. O surely, maangko nimo ang kaluwasan sa Dios. Kung wa pa ka maluwas. Mga Bible students, hinaut nga nakuha ninyo. Wala na tayo oras. Magprita, salamat Lord sa imong faithfulness, dalaygon ka, you are great. I-bless kining padayong pagtuon sa mga estudyante, pinaagi ni nga video. Dalaygon ka, you are great, to God be the glory, in Jesus name I pray. Amen. Okay, hantod sa sunod, magkita gyapon tag, God bless.